Dalagon ang Ginoo sa tanang panahon ni usab ang inyong igsuon, Brother Anthony Dalian, padayon nga magadasig pinagi sa pulong sa Ginoo. Igsuon, nabaka karon sa sitwasyon nga nag-uul ka, nabaka sa sitwasyon karon nga nalibog ka sa imong buhaton. Sakto kini nga pahinumdum alang kanimo. Sa mubo lang nga panahon hinaot nga kung makapadasig kini kanimo igsuon, palihog ko og share para mas daghan patang mapaabtan pinagi sa pulong sa Ginoo. O paki-comment pod kung asa kadapit nga lugar kung nga nakakita niini para ato usab nga mapasalamatan ng Ginoo sa dihang nakita nimo ning mga video mga kaigsuonan. So ang atong pagatun-an karon sa mubong panahon ang karakter nga si Job. Si Job mga kaigsuonan base sa Job chapter 1 verse 1 to 2, siya ang labing dato sa sidlakan mga kaigsuonan ug ang 2 nagdescribe nga aduna siya napulo ka anak mga kaigsuonan. So karon to make the long story short, kining tawhana mga kaigsuonan base sa pagtuon sa mga scholar during the time that the patriarchal period ni naglungtad si Job mga kaigsuonan. So walay exact kung kinsa ang writer, wala po exact kung kanus ang tuig. Apan ining mga higayon na sayod ta nga ang gisulatan niini moong mga katawhan sa Dios nga kakuhaan og base mga kaigsuonan. Diya sa Biblia gi-consider usab ni siya og book, usa sa book of poetry. So naa dinhi ang mga palabi-labi nga mga pagkasulti mga kaigsuonan. Gikan sa Book of Job, Psalms, Proverbs, Ecclesiastes, and Song of Songs mga kaigsuonan. Pero usa diha ang atong tun-an karon mao ning balikan nato ang Book of Job. So unsa may makuha natong pagtulunan sa kinabuhi ni Job mga kaigsuonan. So siya ang labing dato, aduna siya daghang mga kahiyupan, na siya pamilya nga ilado mga kaigsuonan, daghan siyang mga higala, daghan siyang mga amigo. Apan usa ka panghitabo mga kaigsuonan nawala niya tanan. Ultimo ang iyang pamilya, ang iyang asawa mga kaigsuonan nagsulti sa iya og dili maayo. So karon kuhaan nato kini og pagtulunan. Unang-una mga kaigsuonan nga pangutana, ngano man nga gitugutan sa Ginoo nga mahitabo ni sa iya nga ang describe sa Biblia bisan sa chapter 1 to chapter 2, ang describe maayo man tao, matarong man nga tao, naging proud pagani si Lord sa iyang kinabuhi. Samtang si Satan kun imong lantawon mga kaigsuonan ang sa translation nga akong gigamit nagsuroy sa kalibutan. So makita na to mga kaigsuonan nga grabe si Job, grabe ang iyang mga pagkamatarong na i-describe sa Biblia giingon upright man, o kini siya matarong nga tao diha sa tubangan sa Dios. By the way, ang Book of Job 42 chapters ni siya kung atong tagaan og panahon is dako-dako jud siya nga panahon mga kaigsuonan. So niini mo nga higayon do na ra itulo ka pagtulunan nga pangutana nga akong i-share sa matag usa. So unang pangutana mga kaigsuonan, sama ba sa sitwasyon ni Job ang imong buhaton kung ikaw anaa sa kaharuhay? Samtang si Job mga kaigsuonan anaa sa kaharuhay, nakita niya ang iyang mga anak nga matag adlaw nga nagkinabuhi og dili maayo ngadto sa atubangan sa Ginoo. Ang iya pong ginabuhat mga kaigsuonan, doon na siya buhatong sakripisyo para sa iyang mga anak. So si Job mga kaigsuonan, makita nimo ang iyang pagkaamahan sa iyang mga anak. Kung makita nato nga dili lang siya maayo modala sa iyang mga bahandi, kung dili maayo pagid siyang modumala sa iyang pamilya. So makita natong pagtulunan din mga kaigsuonan nga kinahanglan kung naman kitay mga negosyo, naman kitay karon mga bahandi, kinahanglan mga kaigsuonan ang atong pagmanage. Mapanage nato ang atong bahandi ug mamanage po nato ang atong pamilya labaw sa tanan makahatag ta og higayon para sa atong Ginoo. So dali lang mga kaigsuonan. Ikaduha nga pangutana, sa diyang gitugutan sa Ginoo nga sulayan niabot ang kasakit ni Job ug ang iyang asawa mga kaigsuonan nagsugo pa nga balikason ang Dios og kamatay. Ang pangutana mo ni, sama pa pud gihapon ang imuhang buhaton sa kinabuhi ni Job panahon sa kasakit? Sa tubag niya nga andam ra ba di ay tang mudawat sa mga butang nga dili maayo? Butang maayo o dili sa dautan? So kana nga pangutana mga kaigsuonan, kay sayon man alagaron ang Ginoo kung tawhay ang atong sitwasyon. Sayon alagaron ang Ginoo kung nata sa kaabunda. Pero ang pangutana, kaya ba natong alagaron ang Ginoo panahon sa kasakit?
Kaya ba natong alagaron ang Ginoo panahon sa kasakit? To ang iyang mga amigo, mga kaigsuonan, ni unong niya o pipila ka mga adlaw. Apan human ni ana mga kaigsuonan, ilahang giblame si Job nga niingon ang hinungdan ani tungod kay naagay sala. So hinumduman pud nato usahay sa panahon sa kalisdanan mga kaigsuonan, mas maayo ang hapuhab lang, mas maayo nga wala tay ginasulti mga kaigsuonan kaysa mosulti tag pulong, kay usahay ang atong pagsulti di ta kabantay, di na day makadasig sa atong isig ka tawo. Muna siguro nadungog ninyo ang atong mga video nag-ingon, maghinulsul ta dili maghinulsul mo. Kay sa matag adlaw nga tanan mga kaigsuonan, daghan ta og mga pagkulang, pero kinahanglan natong ipakita og buhaton kini dili atubangan sa mga tao, kay ang tuyo nato nganong ania kita nining kalibutan na tungod sa gustong ipabuhat sa to sa Ginoo. Episo kapitulo 1 bersikulo 4 bersikulo 11 mga kaigsuonan hangtod sa 18 makita natong idea diha nga gipili natang daan sa Ginoo sa wala pabuhata ang kalibutan. Grabe ang pagpalangga sa Ginoo sa ato ang mga kaigsuonan. Mao nga kinahanglan mahimo tang magmadasigon, magmainiton sa atong pagpangalagad adto sa atong Ginoo. So ang verse 18 nag-ingon, aron ang terms ako ang mata sa inyong mga kasing-kasing. Gihulagway na pud niya kung lantaw na to ang sunod nga praise mga kaigsuonan. Naghisgot siya sa verse 11 and verse 18 nga kita hulagway nga gitawag ng daan o gipili mga kaigsuonan. Sa padayon katapusang pangutana, andam ba natong alagaron ang Ginoo panahon sa wala na tay mahimo? Una, kaabunda, kasakit, dahil kining wala na tay mahimo mga kaigsuonan. Wala na tanan sa imuha. Kaya pa bang makita nga mudasig ka sa mga katawhan nga unahon na to ang Ginoo? Bago na ko i-ending maong video igsuon, dili na nato papabuton ang pagsulay sama sa bagyo, linog, sunog, unsa pa mga klase nga kasakit mo abot sa atong panimalay, kamatay man igsoon, dili na nato pabuton pa. Nganuman manumbalik ta og mga lagad ta sa Ginoo mga kaigsuonan. Ang nakanindot sa katapusan nga panghitabo mga kaigsuonan, sa dihang gialagaran ni Job gihapon ang Ginoo bisan sa panahon nga wala na siya mahimo. Niabot ang higayon mga kaigsuonan nga gibalik sa Ginoo sa chapter 42 kun atong lantawon, gibalik sa Ginoo ang iyahang mga kahayupan og nadoble pa mga kaigsuonan og nabuhi pa si Job og 140 ka tuig pagkadugay igsuon. Pero kanang tanan pwede man ihulagway na to base sa uban usa lang siya ka istorya, dili tinuod nga panghitabo. Ibutang na to igsuon, dili tinuod nga panghitabo ang kang Job. Butang na to itinuod pod nga panghitabo. Pero mao ni ang akong isulti mga kaigsuonan sa matag usa kanato. Kinahanglan natong alagaran ang Ginoo panahon sa atong kabunda, panahon sa atong kasakit o panahon sa atong waladon mga kaigsuonan. Kinahanglan magpabilin tang moalagad sa Ginoo, kay nasayod siya sa atong mga panginahanglan. O kung magmapadayonon kitang magmatin-anon ngadto kaniya, iyaha nga igabalik mga kaigsuonan ang mga panalangin sama sa saad niya sa mga Israelita. Deuteronomy chapter 8 verse 18, o dalaygon ang Dios sa tanang panahon, kini ang imuhang igsuon, padayon nga magadasig ug magaingon. Dalaygon ang Dios sa tanang panahon. God bless.